Ay, Brenda! Ren! Ay, kadugan na ba natin wala magkita, Brenda? Bro, di ako sa gusto naman ka dayo eh. Okay ra, ikaw, day. Huwag gapon, dambog gapon day. Nakitrabaho ro? Oo, ka na sa junk shop. Junk shop? Ay, day, naku, i-refer mo gwapo, day. Wala ay. Naku, pakita di ka na ha? Wait, gwapo ni siya, day. Wait, day ha? Gwapo ni. Ay, sorry. Turo, day. Nag-opa eh. Kana, day, okay ra ka na? Hindi mo sa Korea. Taas mo siya gliog, day. Okay na eh. Okay ra? Muari siya ron. Okay ra ka? Okay na ba day? Fire ko. Fire ka? Yes, yes. Okay ra ka nga makuanan ka ron. Oh, yes. Day, pero may budget to na eh. Arang naman nagnaw. Madara na 150 day. Sure day eh. 150 na lagi kay. Anad mo na siya lubi-lubi day. Eksperyensado nagpating mga bayot day. May ba day? Okay, dugi-dugi na mga katilaw hatog day. Muari to siya ron day. Taon-taon na mga stress media. Ako nag-launch day. Wako kay baw day. Ay! Dako nag-notes day kay nakakita ko na sa picture day. Sindan ko niya day. Kinihangiog na nako day nga kitsa ko na libre ko no nga shoody. Yes. Paggamit ko na I siya like kay. it. Wa siya kwarta ko no ron. Wow. Basta mo day, nagdugay ba eh? Padung na to day, padung na to day. Sige. Bugota dali ha. Mapalitag do ka red horse ha. Kaya para okay kay siya. Pargana. Ay, turo day, turo day. Dong Jay, dari Dong Jay. Mo na day. Dong Jay, dari. Dong Jay. Naila sa musa kami Dong Jay. Brenda. Lingkod sa Dong Jay, lingkod Dong Jay. Unsa may day, Brenda, okay ka na, go ka na. Amot nang dayo kay sa picture gwapo kayo bro. Pagabot ni bro. Churap eh. Ano pamili day kay hapit na ka mag 2 years mo na malubihi day. Kasi na gimingaw ako sa lubid day. Kamo ni pagsabot na day barato ra na day ako nag-watch day. Jade, ay ko hangin ba? Unsa man? Lugi na ko katila og kugita. Kana ako gimingaw gyud ana ba. Pila man gyud. Depende mo kung kon. Pero ilan ko 200 jud. Wala hindi ba sa kwenta? Sa one ay 150 ron ay. Dako pa gina. Dako kay. Dako na mo at 100. Dako le. Di ka magmahay jud Sugar diha. lagi. Kung ka na yung mga forest diha. Wala. Limpyo Lampaw pa. Limpyo pa. Ibisa na nimo. Lampaw sharo pa iba na. Day, okay na mi day. Go na mi. GG. Larga na? Yes. Kadali na good. Sama. Kay gimingaw ko tayo murag lamit kay kuno slaro ka ng lubi-lubi. Sige na day, kamo ni bahala day. Ang ako, good luck lang day. Sa kanang ko kita halapas kanang ko kita halapas. God bless ninyo day. Sige na day, larga na mo day. Dong Jay, larga na mo Dong Jay. Let's go. 7 hours later. Day Jini. Brenda, langanom nang, mga ano man ka day. Mangi ko debig ate kina si Karen day we. Ano man? Kay day nay gilid pa ako laki ginihad day. 150 mo sabot. Ya ako tangan 200 para ko ako sa notes. Nya day. Piste kay pakabad mo sa kalimunan day. Day na po laki nga atang day. Piste wag ka sabot. Ay akong lubot. Mas lakang kawayan. Piste. Ano sila to na sila nga, bisin ka. Balik ka day. Piste. Di ato na pa-blatter sila kay kanang lisod kay na sila day. Ato na pa-blatter day. Ha? Dako kay kawayan day we. Dako kay kawayan. Amo na gingon day nga.